Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gid-ala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, tinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa 2 Chronicles chapter 33 verse 13. Ikaduhang Kronikas kapitulo 33 bersikulo 13. Ang giingon diri: ug nailhan ni Manase nga ang Ginoo mao ang bugto nga Dios. Si Manase usa sa mga ilado nga ngalan nga nasulat sa Biblia. Siyang tawo nga dako kaayo ang sala nga nabuhat, apan nakakaplag og kaluoy gikan sa Ginoo. Ang sugilanon sa iyang kinabuhi pareho-pareho sa sugilanon sa kinabuhi ni Saulo nga taga Tarsus, sa babayeng makasasala nga naghugas sa tiil ni Jesus sa iyang mga luha ug gitrapuhan kini sa iyang buhok, ug sa kriminal nga kauban nga gilansang ni Kristo didto sa krus. Sila ang mga pinasaylong makasasala. Kining si Manase nagpaagas kayo og inosenteng mga dugo, pero bisan pa ni ana gipasaylo siya sa Ginoo. Sa wala nay daghan pang pasakayli, atong tun-an ning takna sa kahaponon ang sugilanon sa kinabuhi ni Manase pinaagi sa tulo ka mga giya. Una, si Manase ingon nga makasasala. Ikaduha, si Manase ingon nga dili magtotoo, ug ikatulo, si Manase ingon nga nakabig diha sa Ginoo. Posible nga dunay daghang mga Manase nga naminaw kanato ning takna sa kahaponon, ug hinaot nga sa paghulagway ko sa kaso niining maong karaang hari sa Israel, makahulagway usab ako sa ilang kinabuhi. Nang hinaot ako nga makaangkon sila og paghupay sama sa paghupay nga nadawat ni Manase niadtong naghinulsol siya sa iyang kasalanan. Mudangat na kita sa unang punto. Atong tan-awon si Manase ingon nga makasasala. Ug angay natong masayran nga kining si Manase top-notcher nga makasasala kining tawhana. Tungod kay nagpakasala siya bisan pa sa mga pagpahimangno sa iyang mga ginikanan kaniya. Anak manggod ni siya ni Haring Hezekiah, ang usa ka tawo nga tinuod dunay mga apan, pero gihulagway gihapon sa Biblia ingon nga nagbuhat og maayo atubangan sa Ginoo. To a great degree mga kahigalaan, nagkinabuhi siya atubangan sa Ginoo nga adunay putli nga kasing-kasing sama sa iyang kaliwat nga si Haring David. Dili ta makaingon nga nagpasagad si Haring Hezekiah sa pagtudlo sa iyang anak nga si Manase. Timan-i nga si Manase anak ni Hezekiah sa iyang katigwangon. Ug kung mahinumduman ninyo, niadtong nagsakit si Hezekiah og grabe kaayo nga iya untang ikamatay, gisaaran siya sa Ginoo nga lugwayan pa ang iyang kinabuhi og 15 ka tuig. Ug 3 ka tuig human niadto natawo si Manase, ug 12 anyos lang siya niadtong namatay si Haring Hezekiah. Apan mga kahigalaan, kining 12 anyos naanapod ni panabutoy, naanapod ni katakos aron makahinumdom sa mga pagtudlo ug pagampo sa iyang amahan ug inahan. Dugang pa,
aduna na pud niigong pangisip aron makasabot sa dautan ug matarong. Apan bisan pa niining tanan, gihugno ni Manase ang gitukod sa iyang amahan, ug gitukod niya ang gihugno sa iyang amahan, ug nagtukod og mga templo sa mga Dios nga kanhing gibungkag sa iyang amahan. Karon dili nato ikalimod nga ang mga tawong nagpakasala human sa maayong mga pagpahimangno ug pagtudlo sa iyang mga ginikanan mao ang pinakadautan nga mga makasasala sa tibuok kalibutan. Ang pinakadautan nga mga tawo mao kadtong adunay daghang kalamdag sa pagtulunan nga nadawat apan mitipas gihapon gikan sa tuliid nga dalan. Ang mga top-notchers sa impyerno mao ang mga tawong nagtubo sa pulong sa Ginoo apan nagpabiling gahi. Dili na kinahanglan pang maghisgot ta og mga ngalan, pero kamo nga adunay kasinatian niini makasabot gayud mo sa buot na akong ipasabot. Ingon niini si Manase, mura siya og halas nga bisan og giayo sa pag-atiman sa nagbuhi kaniya, iya ra gihapong gituhik ug gilalahan. Ug dugang pa niini, si Manase ingon nga makasasala, bold kaayo, plastar kaayo, nahibaw-an gayud sa tanan. Usa siya sa mga tawo nga dili magpakasala sa tago, kundili baga kaayo og nawong. Dili gayud maulaw sa iyang daotang binuhatan. Siyang tawo nga nagbuhat og Dios nga rebulto, sumala sa nahasulat sa atong teksto, ug wala niya kini gibutang sa suok nga dapit sa iyang nasod, pero iya kining gibutang sa templo gayud sa Dios mismo. Ug niadtong iyang gipanamastamasan ang ngalan sa Dios, wala siya misikrito og adto sa iyang kapilya kung asa pwede siyang makasimba sa iyang Dios sa tago, kundili iyang gibutang ang iyang rebulto sa templo gayud mismo sa Jerusalem, ug nawong sa nawong iyang giinsulto ang atong Dios. Hilabihan na gayud ang iyang pagpakasala, maisugong pagpakasala. Ingon niini si Manase mga kahigalaan, kung gitunglo niya ang Ginoo, gitunglo niya ang Dios sa lanog nga tingog. Wala niya tungluha ang Ginoo sa suok-suok nga lugar, kundili didto mismo sa iyang harianong trono. Niadtong nagpakanaog siya og proklamasyon batok sa labing hataas nga Dios. Giinsulto niya ang Dios sa walay paglipod-lipod. Apan bisan niini, mga kahigalaan, giluwas siya sa Ginoo. Kining banggiitang makasasala nga nagyatak-yatak sa mga pagampo ug pagpahimangno sa iyang amahan, nga nagbaliwala sa tingog sa iyang konsensya, ug labihan gayod nga milapas sa balaod sa Dios. Nakadawat pagayod sa grasya sa kaluwasan gikan sa Ginoo, niadtong nagpaubos siya og miila nga ang Dios lamang sa Israel ang bugto nga Dios. Nagtudlo kini kanato nga kinahanglan kitang mulaom paghihapon alang sa kaluwasan sa mga hinigugma nato nga wala pa diha sa Ginoo. Hangtod buhi pa kanang tawhana, bisag unsa pa siya kadautan, aduna paghihapon siya'y paglaom. Bisan pa og sa atong pagtan-aw bantok gayud kaayo ang iyang kasing-kasing, kaya paghihapon siyang luwason sa atong Ginoo. Dili mubo ang mga kamot sa Ginoo aron dili siya maabot. Samtang buhi pa kanang tawhana, aduna pa siya'y paglaom. Dugang pagayod, si Manase usa ka makasasala nga adunay katako sa pag-agda ug pagdani sa uban aron sa pagpakasala. Siya usa ka hari ug aduna gayud siya'y impluwensya. Kun unsa ang iyang gisugo, mahitabo gayud kini. Sa ranggo sa mga nagsimba sa mga Dios, first honor ni si Manase mga kaigsuonan. Siya mao'y leader, frontliner gayud sa pagpakasala. Ug sa atong panahon karon, aduna po'y mga tawo nga susama kang Manase, nga wala lang nagpakasala kundili nangagda pa og nangdani sa uban ngadto sa pagpakasala. Ug aktibo gayud sila sa ilang pagpanintal sa uban. Naganig uban nga dili gayud sila malipay kung dili nila makita nga dunay mga taong madala nila sa pagpakasala. Dili igualang kanila ang pagpakasala nga maginusara batok sa Dios. Kinahanglan nga daghan sila og madala sa ilang pagkadautan. Manghanting kining mga tawhana og mga tawo nga matakdan sa ilang pagkadautan. Apan bisan pa niining tanan, adunay gahom ang Dios sa pagluwas bisan pa sa mga lider sa daotang binuhatan. Si Manase, ang lider sa mga nagdumot sa Ginoo, naluwas pagayod, nagpaubos siya at tubangan sa Ginoo ug nakadawat sa grasya sa kaluwasan.
Aduna pagayo usa ka kamatuoran nga nagpahimo kang Manase nga prinsipe sa mga makasasala. Ang giingon sa ikaduhang Kronikas kapitulo 33 bersikulo 6, gisunog niya ang iyang mga anak ingon nga halad sa Dios nga si Tufet didto sa walog sa Hinom. Grabe ka, bugat kaayo kining salaa. Nga bisan pa og naghinulsol si Manase, mabasa nato sa unahan nga ang iyang anak nga si Amon misunod sa iyang lakang sa pagkadautan ug dili sa iyang pagkamatarong human siya maghinulsol. Atong paminawon ang 2 Chronicles chapter 33 verse 21 to 23. Ang giingon dire, si Amon nagpanuigon og 22 sa pagsugod niya paghari ug naghari siya sa Jerusalem sulod sa 2 ka tuig. Gihimo niya ang dautan at tubangan sa Ginoo sama sa gibuhat sa iyang amahan. Naghalad si Amon og mga mananap sa tanang larawan nga gihimo sa iyang amahan ug gisimba niya sila. Ug wala siya magpaubos at tubangan sa Ginoo dili sama sa gibuhat sa iyang amahan. Nagpadayon hinuon siya sa pagpakasala. Abi ninyo mga kaigalaan, ang mga anak kasagara muawat sa ilang mga amahan, sa ilang mga bisyo. Talagsara kaayo nga ang mga anak muawat sa ilang amahan sa ilang paghinulsol. Kung ang mga ginikanan magpakasala, musunod pod ang ilang mga anak kanila, dili na naikatingala. Apan kung sila maghinulsol og makig-uli sa Ginoo, maglisod na sila og dala sa ilang mga anak ngadto sa Ginoo, mga anak nga naanad na sa pagbuhat og dautan. Apan hangtod buhi pa sila, magpadayon lang gihapon kita sa pagwali kanila og mensahe sa paghinulsol, samot na nga atong nasayran nga si Manase gikaluy-an sa Ginoo ug gipasaylo sa tanan niyang mga sala. Karon sa ikaduhang punto, atong tanawon si Manase niadtong dili pa siya magtutuo. Klaro kaayo nga wala magtuo si Manase nga si Jehova mao lamang ang bugto nga Dios ug wala nay lain pa. Ang buti pasabot niini, magtutuo si Manase sa daghang mga Dios. Apan dili siya magtutuo sa kamatuoran sa bugtong Dios. Karon wala ba ninyo mamatikdi dayon nga samtang si Manase dili pa magtutuo sa kamatuoran, hilabihan gayud siya kaayo katuo-tuuhon sa ubang mga Dios. Dali ra kaayo siya mailad sa pagtuo sa mga Dios sa mga pagano. Sa tinuod lang mga kahigalaan, ang mga tawo nga pinakadali rang ilaron sa tibuok kalibutan ang mga dili magtutuo. Adunay usa ka tawo nga nakiglalis kanako tungod kay matud pa niya ang mga Kristohanon kuno dali ra mailad. So ako siyang gipangutana kung nganong nasulti to niya. Ang iyang tubag tungod kay nagtuo kuno ta sa creation story sa Book of Genesis. Katong gibuhat sa Ginoo ang tibuok kalibutan sulod sa 6 ka adlaw ug nagpahulay siya sa 7 ka adlaw. Ug nagtuo pod kuno kita nga ang Dios nahimong tawo ug namatay alang sa mga makasasala, si Jesus ni. So ako siyang gitubag nga tinuod dali ra ko mailad. Sumala sa iyang pagsabot sa dali ra mailad. Pero ako siyang giingnan nga ang akong gituuhan wala man misupak sa akong logic, sa akong utok. Mao nga ako kining gidawat. Umingon siya kanako, basta ako dili jud ko daling ilaron oy. Mao nga ako siyang gidiretso sa pagpangutana. Di jud ka mutuo nga gibuhat sa Dios ang kalibutan. Dili, abtik siyang mutubag. Okay. So ikaw di ay ang mas daling mailad kaysa sa mga Kristohanon. Ug misiga ang iyang mga mata. Ngano man be? Tungod kay dili ka mutuo nga adunay Dios nga magbubuhat, pero mutuo ka nga ang tanan nagikan sa usa ka atom. Kay science man kuno ning tawhana. Tapos ang atom nahimong monads, tapos ang monads nahimong amoeba ug nag-improve pagayod ang amoeba sulod sa minilyon ka mga katuigan ug nahimong isda. Ug kining mga isda gustong mulupad, mao nga gitubuan sila og pako. Ug pagkahuman sa minilyon pa ka mga katuigan, gusto na pud nilang mukamang, mao nga natubuan sila og mga bagtak ug tiil. Ug nahimo silang mga tuko, halo ug ibid. Mao kini mga kaigsuonan ang theory of evolution. Ug human pagayod ang minilyon ka mga katuigan, nahimo silang unggoy. Ug ang mga unggoy nahimong tawo. So akong gipangutana kining tawhana, ug nagtuo ka nga kaliwat ka sa mga unggoy. So posible nga dali ra ko mailad, pero dili gihapon ko makatupong sa imong pagkadali rang ilaron. Yes,
Nagtuo ko nga si Hunas gilamon sa dakong isda ug nagpundo sa iyang tiyan sulod sa tulo ka adlaw ug gabi. Pero ang imong pagtuo nga gikan ta sa unggoy milyon-milyon ka katuigan o dili baka pagtuo sa Biblia mas ngilngig pa kaayo. Mas nanginahanglan ka og dakong pagtuo aron makatuo ka nga walay magbubuhat ug nga ikaw gikan sa unggoy kay hangtod karon wala pa gayud ka na mapamatud-i bisan pa sa pinaka-bright nga scientist. Wala mo kabantay mga kahigalaan nga ang mga tawo nga dili motuo sa Dios ug sa Biblia dali ra kaayong patuuhon sa mga agta ug duwende ug sa mga swerte-swerte ug mga dimalas. Karon kinsa man ang dali rang mailad. Gikinahanglan kaayo ang pinakadako nga pagtuo aron barugan ang ilang gipamugos nga walay Dios ug ang Biblia dili tinuod tungod kay ang tawo sa iyang kinasuluran nasayod siya nga aduna gayoy magbubuhat. Karon tuguti ko nga akong isulti kaninyo ang akong mga pangaghap nganong si Manase dili magtutuo sa tinuod nga Dios. Una, nagtuo ko nga ang unlimited power ni Manase, isip hari, mao ang usa sa mga hinungdan nganong dili siya magtutuo sa tinuod nga Dios. Mga kahigalaan, dili nako matingala kung adunay mga autocrat o mga diktador nga pangulo o presidente sa nasod nga nagalimod sa Ginoo. Alang kanako natural lang kini. Nakadungog mo sa speech ni Napoleon katong diktador sa Europa ni adtong unang panahon. Dunay nagsulti kaniya nga ang tawo makaplano apan ang Dios lamang ang makatuman sa iyang plano. Mitubag si Napoleon, nagplano ko pero makatuman pud ko. Ug iyang gipahitaas ang iyang kaugalingon ngadto sa dapit sa Ginoo. Maupod kini ang kaso ni Manase. Apan nagtuo pagayod ako nga ang pinakabug-at nga rason nganong si Manase dili magtutuo mao nga nahigugma kaayo siya sa sala. Niadtong nagtukod si Manase og mga altar sa iyang mga Dios-Dios, sayon ra kaayo ang iyang pagpakasala ug wala siya magproblema sa iyang konsensya. Dili pareho sa balaod sa Dios nga istrikto ra kaayo ug kun mosunod siya sa Dios nga tinuod, ginadili na ang pagpakasala. Nabasa niya sa pulong sa Ginoo ang giingon nga hinumdumi ang adlaw ng igpapahulay ug himua kining balaan, ayaw pagpatay, ayaw pangawat ug uban pa. Gustong buhaton ni Manase kining mga salaa, mao nga dili siya buot nga mutuo tungod kay imposible nga mutuo siya pero magpabilin gihapon sa iyang mga sala. Ang pinakarason nganong daghan ang nagdumili sa pagtuo sa Ginoo tungod kay daghan kaayong nahigugma sa sala. Dili sila ganahan sa Ginoo tungod kay mapugnan man ang ilang mga kaulag. Mao nga andam sila sa pag-ingon nga walay Dios ug ila kining pagalitukon sa ilang mga baog sa ilang kasing-kasing. Nagtuo ako nga mao kini ang nagdrive kang Manase nga lutuson ang mga tawo sa Dios tungod kay usa sa iyang mga sala nahasulat sa atong teksto nga nagpaaga siya og daghang mga inosenteng dugo. But pasabot, gipatay niya ang daghang mga inosenteng tawo. Ug kumon kini nga tradisyon sa mga Hudiyo nga si propetang Isayas gigabas ni Manase ang iyang lawas tungod kay gibadlong siya niini sa iyang mga sala. Isog pud ni si propeta Isayas, wala siya mahadlok sa pagbadlong kang haring Manase. Mao nga gigapos siya ni Manase sa duha ka tabla ug gigabas siya gikan sa ulo hangtod sa tiil. Ug mga kahigalaan, mao gayud kini ang rason nganong ang mga tawo nagdumot sa Ginoo, nagdumot sa iyang mga magwalali tungod kay ang kamatuoran sakit ra kaayo alang kanila. Padad-i sila og magwalali nga talawan nga mo expose sa ilang kasalanan ug ganahan kayo sila ni ana nga magwalali. Pero kung adunay pastor nga matinud-anon nga muwali sa kamatuoran ug muwali batok sa sala, dili sila kaantos kaniya. Mao nga ila siyang lutuson. Higala, basin og mutuo ka sa ebanghelyo kung pwede kang mutuo niini bisag magkinabuhi ka diha sa kasalanan. Pila na kaha ka mga palahubog no nga gustong mahimong Kristohanon kung pwede lang nga mahimo siyang magtutuo pero palahubog gihapon. Apan tungod kay ang pagtuo sa walay katapusan nga Dios, dili pwedeng itapad sa sala, ila na kining isalikway hangtod sa kahangturan. It is too painful for them, for the sinful generation. Therefore they turn aside from the gospel.
because it will not tolerate their lusts nor indulge their sin. Karon sa ikatulong punto, atong tanawon si Manase ingon nga gikabig sa Ginoo sa iyang gingharian. Murag dili katuuhan no. Sa kagahi sa kasing-kasing ni Manase, nabag-o pa kini. Imposible. Pero mga kahigalaan, imposible kini sa tawo, pero sa Ginoo dako kaayong posible. Kahibalo ang Ginoo kung unsaon niya kini paghimo, kung unsaon niya pagbitad si Manase nga naha kaniya. Mao ni ang nahitabo. Gisulong sa hari sa Babylonia ang Jerusalem, gibungkag ang mga pader niini, ug kining si Manase miikyas gikan sa iyang palasyo ug nagtago sa sampinitan. Apan nasakpan gihapon siya, gidalas siya ingon nga bihag didto sa Babylonia, ug gibilanggo siya didto. Ug karon nakita nato kung unsa ang mahimo sa Ginoo. Ang hambog nga hari wala na ikapasigarbo tungod kay nawala na kaniya ang iyang pagkahari. Ang gamhanang tawo wala nay gahom tungod kay gitangtang na kaniya ang iyang gahom ingon nga hari. Ug karon sama na siya sa ordinaryong tawo nga gibilanggo didto sa Babylonia. Apan paminawa mga kahigalaan ang iyang pagampo karon, dili na pagampo sa tawong bugal-bugalon, dili na pagampo sa tawong nagdumot sa Ginoo, apan pagampo na nga adunay pagpaubos. Miluhod si Manase ug uban sa mga luha sa iyang mga mata misangpit siya sa Dios. Ginoo, Ginoo sa akong amahan, midangop ako kanimo karon, usa ka sinalikway, hugaw nga tawo ug labawng makasasala, sud-o nga mga kaigsuunan. Ang hambog nga hari miluhod sa iyang mga tuhod. Aduna pa ba siya'y paglaom? Apan paminawa ang paghunghong sa iyang mga dalunggan sa tingog sa kaluoy sa Ginoo. Ang mga pulong sa Dios pinaagi ni propetang Isayas nga gipapatay mismo ni Manase, mura og mibagting sa iyang hunahuna nga nagaingon, ako ug ako mismo ang nagapapas sa imong mga kasalanan tungod ug alang sa akong ngalan, ug dili ko hinumduman pa ang imong mga sala. O nasudong mo ba si Manase karon higala? Mitulo ang luha sa iyang mga mata, mga luha sa kalipay tungod kay gipasaylo siya sa Ginoo. Midugang pagayod ang mubo nga higayon ug nahitabo ang katingalahang butang. Gitandog sa Ginoo ang hari sa Babylonia ug iyang gibuhian si Haring Manase. Ug dayon mipauli si Manase sa iyang gingharian isip usa ka tawo nga nabag-o na ang kasing-kasing. Murag ma-imagine ako siya sa iyang pag-abot sa Jerusalem. Ang iyang mga paboritong opisyalis miabi-abi kaniya na, "Welcome back, mahal nga hari. Magpista ta karong gabii sa pagsaulog sa imong pagbalik, ug maghalad kita og halad kang Astaroth. Ug pasalamatan nato siya sa imong kagawasan." Ma-imagine po nako mga kaigsuunan, ang dako nilang kakurat sa iyang tubag. Paghilo mo, dili na mo nako mga higala hangtod nga mahimo mong mga higala sa Ginoo. Nasayra na nako karon nga ang Ginoo ang tinuod nga Dios. Ug ma-imagine po nako nga ang mga tinuod nga magtutuo sa Dios nga nagtago-tago gumikan sa mga paglutos ni Manase, nahadlok na karon gumikan kay nakabuhi na ang hari gikan sa Babylonia. Unya nagtigom ni sila sa mga pagampo aron pangayuon sa Ginoo nga dili na mausab ang mga paglutos batok kanila. Apan ma-imagine po nako ang dako nilang kakurat sa ilang nabalitaan nga mibalik na ang hari, pero dili na susama sa hari nga ilang gikahadlukan tungod kay nahimo na kining magtutuo. Ug gipulpog na ni Manase ang mga estatwa ni Astaroth ug nagpakanaog og mando nga sa ulugo na ang pangilin sa pagsaylo ug maghalad na og mga halad kang Yahweh, kang Jehova, tungod kay siya lamang ang tinuod nga Dios. O ma-imagine ninyo mga kaigsuunan kung unsa kahilabihan ang kalipay nga ilang nabati karon. Ma-imagine ninyo kung unsa kainit ang ilang pagpasalamat sa Ginoo. Basin og sa ilang mga pagsimba, malipayo na kaayo silang miawit. "Oh, come, let us sing unto the Lord. Let us make a joyful noise unto the rock of our salvation." Tibuok banay gayud sa mga magtutuo, nagmaya sa kabag-uhan ni Manase. O karon, gusto ba ninyong masayran ang basihan sa pagtuo ni Manase? Nganong nahimo siyang magtutuo sa tinuod nga Dios? Una, tungod kay gitubag sa Ginoo ang iyang mga pagampo. Ug ikaduha, tungod kay gipasaylo sa Ginoo ang tanan niyang kasalanan ug kalapasan.
Kinsa bagod ang makatuo nga tubagon sa Ginoo ang mga pag-ampo ni Manase, nga grabe man siya kadautan. Pero ang Ginoo, Dios sa tanang kaluoy, ug nagsaad siya sa pagtubag sa pagtawag sa iyang ngalan sa tanang mga makasasala nga nagpaubos sa ilang kaugalingon sa iyang atubangan. Ang ikaduhang rason mao kini, nga nadawat ni Manase ang kapasayloan sa iyang mga sala. Lig-on kaayo nga pruweba nga tinuod gayud ang Dios. Adunay usa ka tawo nga nabugatan kaayo sa iyang mga sala. Walay makahupay kaniya tungod kay hait kaayo ang pagtulisok sa iyang konsensya kaniya. Giagda siya sa iyang mga barkada nga mag-good time, musulod sa beer house aron malingaw. Apan wala na siya gana pa niini. Aduna gayoy bugat kaayo nga nabati niya sa iyang kasing-kasing ug sa wala lang niya damha, nakadungog siya sa usa ka pagwali sa pulong sa Ginoo. Nadunggan niya ang kisaad sa Isayas kapitulo 1 bersikulo 18 nga nagaingon, "Umari kamo ug mga tarungan kita sa usag-usa, bisan pa og unsa kapula ang inyong mga sala, paputuyon ko sila sama sa niebe. Bisan pa og sila dagtom pula, mahimo silang puti sama sa balhibo sa kardero." Ug ang balaang espiritu mipahid niining bersikuluha sa samad sa iyang kasing-kasing, ug diha-diha dayon milukso siya sa kalipay tungod kay nadawat niya ang kapasayloan pinaagi sa pagtuo niya sa saad sa Ginoo. Nabati kini niya sa iyang kasing-kasing tungod kay gibabati kini kaniya sa balaang espiritu. Ug karon tuguti ako nga makig-istorya kaninyo mga kahigalaan. Kamo nga nagatinguha nga masayod kun unsa ang inyong buhaton aron kamo maluwas. Mga minahal nga tigpaminaw, wala nay lain pang pangutana nga mas labing importante pa kay niini. Apan daghan ang wala mangutana niini ug nagpadayon lang sa dagan sa kinabuhi nga walay pagpakabana sa eternidad. Walay pagpakabana sa ilang kalag, gasigi lang ug langan-langan sa ilang paghinulsol ug pagduol sa Ginoo. Apan kung gitandog ka sa balang espiritu karon ug gihatagan kaniya og pagkaseryoso sa pagpangutana nga unsa may akong buhaton aron ako maluwas, malipayon ako nga muhatag kanimo niini nga tubag gikan sa pulong sa Ginoo mismo. Ang giingon niya, si kinsa ang mutuo sa Ginoong Hesukristo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo maalaot. Niya pagayod sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 9, dili pinaagi sa buhat aron walay makapasigarbo. Apan pastor, wala gyud labot ang maayong buhat. Dili jud ko kasalig sa akong maayong mga buhat. Dili jud. Tungod kay ang imong maayong buhat trapura atubangan sa Ginoo. Kung musalig ka sa imong maayong buhat, malaglag ikaw. Sama sa giingon ni Matthew Welks, murara ka og musulay sa paglawig ngadto sa Amerika sakay sa sakayan nga karton. Kung musalig ka sa imong maayong buhat alang sa imong kaluwasan, sigurado gayon nga malunod ikaw. Dili kita makatagik og panapton nga igong mutabon sa atong mga kasalanan. Dili kita makahimo og pagkamatarong nga makaigo aron matagbaw ang Ginoo. Kung maluwas ikaw, kinahanglan nga pinaagi kini sa gibuhat ni Kristo ug dili pinaagi sa imong gibuhat. Dili mahimong ikaw mao ang imong maluluwas. Nay mga tawo moingon nga wala may relihiyon nga makaluwas kanato. Kita ra ang makaluwas sa atong kaugalingon. O sila ra ang makaluwas sa ilang kaugalingon, so wala sila nang hinahanglan og manluluwas. Kinahanglang si Kristo ang muluwas nimo higala kung ikaw maluwas gayod. Mao kini ang plano sa Dios alang sa kaluwasan sa mga katawhan. Nasulat kini sa Biblia, usa kini ka matinud-anon nga pagtulun-an ug takus kini nga pagadawaton nga si Hesukristo mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Nabati mo ba higala nga ikaw makasasala? Nan tuuhi nga si Hesukristo mianhi aron sa pagluwas kanimo. Wala siya mianhi aron sa pagluwas sa mga balaan. Mianhi siya aron sa pagluwas sa mga makasasala. Ug tungod kay kung sigurado nimong nabati nga ikaw makasasala, dili pod ikalimod kining maong kamatuoran nga si Kristo namatay alang kanimo. Ug kung namatay siya alang kanimo, dili ikaw malaglag. Tungod kay dili nako ma-imagine nga mamatay si Kristo sa kakawangan lamang. Kung namatay si Kristo alang kanimo, sigurado gayod nga ikaw mapasaylo ug maluwas.
Ang bugto nga pangutana mao lamang kini, namatay ba siya alang kanimo? Sigurado gayod kaayo kung ikaw makasasala tungod kay nahasulat ug usbon ko sa paglitok, matinud-anon kini nga pagtulunan nga si Kristo Jesus mianhi aron sa pagluwas sa mga makasasala. O higala, saligi ang giingon sa Biblia. Higala kung mahimo palang unta nga ihatag mo kanako ang imong mga kamot aron ako kang agakon padulong sa mga kamot ni Hesukristo. Gaksa si Jesus, higala. Gaksa siya, dawata siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Walay balibaran niya sa tanang mga muduol kaniya. Mao kini ang giingon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37, "Those who come to me, I will never cast out." Mao nga duol kang Hesus karon, kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.